Luta sa bago ko na kong bike. Uy! Dagan ba? Hi! Oh, kayo ba? Uy, break ka na asong. Malik break pagkapalita, uy. Sikot na eh. Ya, ako na sa diabe. Pil-apil mong ko. Kung palit, wapa ko natagbawan eh. Ganiya, mangyari kasi tuyok-tuyok din ha. Dili ka po lang. Natural, ako amang kwarta gipalitan eh. Ani na lang ya. Tagaan ti agjis. Forma ko be. Usa man ang Jis. Uy, barat, magkay ka. Pila man dahil mong gusto ya. Bites, 20. Makahulam na ka ni. Na 15 na lang man akong kwarta. Pangyo ako ya be. 15. Daw be. Ah, bites na. Eh, para palit na kong skin di. Sige. Di, 15. Uy, daan. Bago ka makahulam. 15 para makapalit kong skin di. Ay, katong layo ha. Basig di mo ibalik. Ay, di arakas doon ha. Sige. Anak ko pagpalit skin di. Ayaw kay palayo ha. Di, dali ha. Kay hapit na hurot imong balikin si nga kwan. Last na ha. Last balik ni mo ha. Kay balik na yun. Kay 15 rin mong di kwan sa kwa. Oh, fights na. Tama na. Adani ka rapod. Oy, 15 raman. Tuwa na dira. Okay, sa 15. Salamat sa imong 15 ha. Dam, layo pa ba ito tungatundam? Tarong oy. Lagi. Na nabuing na ni Jitro. Wa dito masakyan rin tapita day. Na may masakyan din ni, pero chanilas. Tinuan na ito bag Jitro. Pero nabiyang gutuma. Udto na kayo pero biging inita. Asa man ang mga sakyanan aning lugar na. Wa may sulod din ni nga kutsi kay private man eh. Grabe po na ining lugar ka pobre eh. Pero sige ni hinay tagbaktas. Mas makita tag masakyan sa unahan. Sige dam, sinay ragod bising makahits ta. Sige tara. Kanina bike ko. Uy, isa boss. Pero mo may bike be. Uy, kayo ay ba ninyo? Nyuhan eh? Nyuhan. Naani kwan, naani bayad. Tap. Okay ra mahuram, basta na bayad. Dali, ramangkot sa unahan naman may narami ang tuon ba? Nahan, maplat pa lang niyon. Buha mo ka buo. Unahan naman day. Di ko pahulaman eh. Pero nakakay mo 150 ni ha. Hulmon ta mo. Papay dam, so ang tay kwarta ni, unsang natong bato na ni. Ako'y bahala ni Jit. Boss, di na ito madagang nyo, di boss? Ginuang manang hangyo, boss. Pagpalit na ko ane, boss. Wa magay kang pangyua ganay sa tagiya. Alang ang ipalit man mo, kami kay manghiram raman. Grabe ang ulo pa na yung bike ko eh. Uut man ka, hindi mo makabuan sa kuha kaya kuha maning bike. Nauga gini mo bike mo buti. Yes, bahala mo dira. Ringkamot mo. Good. Pag madisgrasya ka, asa, gini mo tabang. Pero, Jitro, sumbir mo tulak mo to, patagam mo ba? Itulak sa kanal ba? Oh shit! Oh! Karon lang atawa na nga, karang kalaog mo sa bike. Matagam juga ron. Lindot yun diri. Okay, ni palupad-luparan ng bike ba? Uy! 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 Ate, ka! Natagam, log mag-bike good. Agay! Yati kang bata ka! Nabali ang likod!